Davao City Mayor Rodrigo Duterte nimando sa pagpusil sa mga tricycle drivers nga mulabag sa traffic rules ug enforcers. Si Daryl Anunciado sa report. Davao City Mayor Rodrigo Duterte nimando sa kapulisan nga pangpusilon ang mga gahi ug ulo nga mga driver sa tricycle kung musukol sa pulis. Sugod sa karong adlaw ay kumpiska na ang mga tricycle nga makitang nagdagan sa National Highway, partikular sa Toril area. Sa programang niininggikan sa masa para sa masa kagahapon, nagkanayon si Duterte sa mga pulis nga gamiton ang pusil kung madalikado ang kinabuhi. Hatagan sumapa sa mayor ug abogado ang pulis ug aling makapatay kini og driver nga musukol ug dunay garantiya nga di kini mapriso. Ang mando sa mayor miguwa human midasmag ang usa ka close cab sa kasugat nga Metro Shuttle Bus dito sa Task Force Davao Checkpoint sa Sirawan Toril District niadtong Oktubre, hinungdan sa pagkapatay sa tricycle driver ug pasahero. Kini si Daryl Anunciado alang sa Sunstar Pilipinas.